Welcome to English Grammar Lessons Bisaya Edition with me, Teacher Maya, nga mahatag na po ninyo og short quiz with answers and explanation. Sugdan na nato. Kano sa gamiton ang lain-laing tenses sa verb? Take this quiz to find out. Unsa nga tense sa revolve ang angay ani nga sentence? Kaning option B. Unsa nga tense sa sleep ang angay ani nga sentence? Kaning option D. Unsa nga tense sa start ang angay ani nga sentence? Kining option C. Unsa nga tense sa leave ang angay ani nga sentence? Kining option D. Unsa nga tense sa graduate ang angay ani nga sentence? Kining option C. Nganong kato ang answers? Kini ang explanations. Ang sentence dinhi nag-express og usa ka fact nga napamatud-an na sa science. Kung kani ang gipadayag sa atong sentence, kani ang meaning, ang buot ipasabot, ang verb nga atong gamiton present simple ang tense or simple present sa atong naandan nga reference. Maong kaning option B ang saktong tubag. Option B ang present simple or simple present nga tense sa verb nga remove. Nani siya S sa tumoy kay singular ang subject niya nga earth. Ito mo gamit sa past simple form ani nga verb nga naa sa option A kay dili ni gamiton nga tense para mag-express og mga facts or mga kamatuoran para nis mga nahuman na nga actions, events, or situations. Dili pod sakto ang option C kay past perfect tense ni sa revolve. Ang past perfect tense gamiton generally para ipakita kung unsay unang nahitabo sa mga past actions nga gihisgutan. Dili ni about sa past atong given sentence. Dili po ta mo gamit og present continuous tense nga naa sa option D. Kini nga tense gamiton pag-express in general kung unsay mga actions nga ongoing sa time nga ni-express ta sa atong sentence. Lahi nga focus. Ang nagpadayon nga action karon, dili ang kamatuoran. Pwede gud ta moingon nga the earth is revolving around the sun right now. Lahi na ang focus, ang ongoing action na karon. Dili na ang kamatuoran. So depende na sa meaning or context or situation nga gipadayag sa sentence. Kay wala man gi-express sa sentence dinhi nga right now ni ang pag-revolve, nag-focus ni sa fact or kamatuoran, dili ra sa action karon, but in general, kahapon, karon ugma sa future pa. Always ning ani based sa napamatud-an sa science. Kani nga sentence kung kuyugan natong saktong verb tense nagpadayag og habitual or repeated nga action on weekends, kada weekend sa mga adlawng Sabado ug Domingo gikan sa Friday night pa jud. Kung kini ang ipasabot nato ang mga actions nga regular ginabuhat or mahitabo, mogamit og present simple or simple present tense. Maong di ang answer. Sleeps atong gamiton kanang na is sa tumoy kay singular man ang subject, si Quincy. Dili ta mo gamit sa past simple form or simple past kining option C kay dili man para sa repeated actions or habitual actions ni nga tense sa verb. Ang simple past para nis mga nahuman na nga actions or panghitabo. Dili pud ta mo gamit sa future simple tense kaning will sleep sa option B kay ang sentence wala man mag-express nga karong weekend ra but kada weekends inig weekends. Kung weekends na regular kada, balik-balik, dili siya para sa usa ra ka higayon sa future. Ang future simple kasagaran, gamiton sa posibilidad or sa mga nadesisyonang buhaton sa future. Dili po ta mo gamit sa present continuous nga tense sa option A. Kay wala man yung magpasabot kung unsay ongoing action ni Quincy karong taknaa, karong higayon na. Dili man ni right now ang meaning sa sentence. Kay mao ni common nga gamiton sa present continuous kanang mga actions nga ongoing now. Ang given sentence nag-focus sa schedule sa misa ugma. Now atong tiban-an nga ang schedule sa misa dili ni personal nga schedule nato. Schedule ni sa simbahan. Fix ni nga schedule. Dili man siguro na magutro-utro ang schedule sa simbahan. Naa jud na yung mga fixed schedules unsang orasa ang misa anang mga adlaw.
Kung kini ang atong buot ipasabot, mogamit ang present simple or simple present tense sa verb nga naa as option C. Naa ni S sa tumoy kay dili plural ang subject niya. Ang present simple nga tense sa verb bisan og present ang pangalan ani magamit ni siya para sa future nga sitwasyon kung ang atong gipasabot mga fixed schedules kanang dili atong kabubuton lang but ginama sa mga institutions, organizations, companies or uban pang mga hukbong sa katilingban. Parehaan ang schedule sa trabaho, sa eskwela, sa simbahan, sa mga terminals or airports, kanang bus o airplane nga mga schedule, train or MRT. Example nis mga naka-fix ang schedules nga mosunod lang ta. O kung maghisgot ta about ani nga mga schedules, bisan og dili karon but sa future pa, like tomorrow, present simple ang atong gamiton. So dili ta mo gamit sa option D, kay past perfect man ni, para ni sa mga past actions nga nag-una sa uban pang past actions nga gihisgutan. Dili pud pwede ang A kay present continuous ni. Pwede sa future schedules ang present continuous pero suitable sa mga personal nga arrangements. Personal schedules nga gipangandaman para mahitabo sa future. Dili pud suitable ang past simple or simple past sa option B. Dili pud suitable ang future simple or simple future sa option B kay ang will nga pang future dili suitable gamiton sa sitwasyon nga maghisgot about fixed nga schedule sa future. Ang will para sa mga desisyon nga wala pa napangandaman para mahitabo sa future or mga actions nga posible pang mahitabo sa future pero dili fixed nga naka-schedule. Naka-decide pa ka, wala pa nimo pangandami jud. Ang given sentence nag-focus sa schedule sa biyahe sa bus unya. Now atong timan-an nga ang schedule sa bus dili ni personal nga schedule nato. Schedule ni sa terminal, fixed ni nga schedule, lain-lain siguro kada adlaw, pero fixed anang naka-assign nga adlaw. Naa jud na yung mga schedules naka-fix unsang orasa ang biyahe anang mga adlaw. Kay kung walay fixed nga schedule, lisod ang pagpanakay. Ug kung kini ang atong buot ipasabot, mogamit ang present simple or simple present tense sa verb nga naa as option D. Naa ni S sa tumoy kay singular ang subject ani, ang bus. Ang present simple nga tense sa verb bisan og present ang pangalan ani, magamit ni siya para sa future nga sitwasyon kung ang atong gipasabot mga fixed nga schedules. Kanang dili atong kabubuton lang, but ginama sa mga institutions, organizations, companies, or uban pang mga hukbong sa katilingban. Parehaan ang schedule sa trabaho, sa eskwela, sa simbahan, sa mga terminals or airports, kanang sa bus o airplane, ng mga schedule, train or MRT. Example is mga naka-fix na schedules nga musunod lang ta. O kung maghisgot ta about ani nga mga schedules, bisan og dili karon but sa future pa, like tomorrow, present simple ang atong gamiton. So dili ta mo gamit sa option C kay ang will nga helping verb nga pang future dili suitable gamiton sa sitwasyon nga maghisgot about fixed nga mga schedule sa future. Ang will para sa mga desisyon nga wala pa napangandaman para mahitabo sa future or mga actions nga possible pang mahitabo sa future. Mga panagna sa posibilidad nga mahitabo sa future, mga bana-bana pero dili about sa fixed nga mga naka-schedule. Dili pud suitable ang option B nga be going to for the future kay para nis mga personal nga plano nga gipangandaman para mahitabo sa future or para sa mga predictions, mga tagna sa future. Pero dili about sa fixed schedule sa mga establishments or institutions or mga timetables. Dili pud pwede ang option A kay present continuous ni. Pwede sa future schedules ang present continuous pero suitable sa mga personal nga arrangement, personal nga schedule kanang mga laag nato nga atong gi-schedule, kanang mga commitments nga atong gi-schedule, nga gipangandaman para mahitabo sa future. Kining sentence nagpakitag future possibility gamit ang when clause. Nga inig mo graduate na sa high school si Arturo. Wala pa ni mahitabo, possible pa ni sa future. Kung ang sentence na ay subordinating clause, pareaning na ay when he blank high school, unya about sa future ang gihisgutan ani, ang verb form sa clause ani present simple tense ang gamiton. May base form sa verb kung plural ang subject sa clause or na-is sa tumoy ang verb kung singular ang subject sa clause. So ang answer option C kay present simple tense ni, nga ang verb na is sa tumoy kay singular man ang subject sa when clause nga he. Again, ang when clause sa mga sentences nga about future, simple present tense ang verb nga gamiton. Kaya ang future nga structure ug meaning adto ibutang sa main clause. Dinhi ang verb sa main clause nga is planning to study nag-indicate nga nagplano si Arturo para sa future.
Dili pwede ang option D kay past form money para sa nahuman na nga actions, dili sa mga umaabot pa. Dili pud pwede ang option B nga present perfect tense kay dili ni gamiton nga pang future. But para ipakita kung unsay sitwasyon karon, gumikan sa nahuman nga action sa past. Ang connection sa past ug present ang focus ani. Dili pud pwede ang will graduate kay pang future nga tense ni, pero dili ta mo gamit og pang future nga helping verbs sa mga subordinating clause for the future, like when clause. Ang uban pang mga clauses nga sagad applicable ni nga sitwasyon kay about sa future actions or situations ilang gipakita kanang mga nagsugod sa if, as soon as, after, before, or while.